Tulo ang patay samtang 32 ka mga residente ang naospital human nalanag sa gikaon nga ni lutong pawikan sa Dato Blasinsuat, Maguindanao del Norte. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Misangpot sa pagkamatay, laki pagka-ospital sa pipila ka mga residente sa Barangay Linaw, Dato Blasinsuat, Maguindanao del Norte human nga nalanag matud pa sa gikaon nga pawikan. Base sa investigasyon sa IPHO Maguindanao, dunay salo-salo ang pipila ka mga residente sa maong barangay niadtong November 25. Gihimo matud pa nila nga sudan ang napalit nga pawikan. Giluto nila ang karne niini sa nagkalain-laing putahe sama sa adobo, inihaw ug ginataan. Human sa pipila ka oras, nakasinati na og pagsakit sa tiyan, pagsuka-suka ug pagkalipong ang mga nakakaon. Apan wala dayon nadala sa ospital tungod sa kahilit sa lugar. Ang uban, kinaugmaan na gidala sa ospital ug niadtong November 27, nagkadaghan na ang gipangdala sa ospital hangtod December 1. Sa tala sa IPHO, anaa sa 35 ang mga biktima. Sa maong ihap, tulo ang namatay nga magkabanay ra og pulos lalaki. Gidala pa sila sa mga Rural Health Unit ug Lebac District Hospital apan gideklarang dead on arrival. Samtang sa 32 nga na ospital, dunay pipila ang menor de edad. Hinuon usa na lang ka pasyente ang naka-admit o padayong ginatambalan. Sumala sa IPHO, bagong klase matud pa sa species sa pawikan ang nakaon sa mga biktima. Usual naman nilang ginagawa daw ito noon, kaya lang this time, noon kasi ang pawikan, greenish ang shell. So ngayon parang brownish brownish red, no, yung variety species na nakain nila. Tapos sa base investigation natin, ito yung kumain ng kwan, yung part ng pawikan. So most probably dun sa internal part, no, mukhang medyo toxic. Dugang sa IPHO, kini ang unang reported case sa probinsya kalabot food poisoning sa pagkaon og pawikan. Sa Pilipinas, wala tayong testing capacity to identify the chemical or the poison present doon sa pawikan. Sa US lang kasi ginagawa yan. So sa end natin dito sa province and advice din ng national is to observe and treat accordingly lang. Nagpaabot na og medical assistance ang LGU Lakip Ministry of Health sa BARM alang sa mga biktima. Nakigtambayayo na sab ang IPHO sa kapulisan alang sa kampanya batok sa pagkaon og pawikan nga gikonsiderang endangered species. For now, hindi man natin i-advise yung ating community to consume, no, yung mga extraordinary na pagkain, especially ngayon sa karagatan natin na medyo polluted, no, at saka maraming toxic, no, na nangyayari. Endangered at extinct na po yan. Pinagbabawal po ng ating DENR. So sana po, yun lang po, makinig lang po at makikooperate lang po yung ating mga constituents para rin po sa kaligtasan po nating lahat. Sa karon, nagpahigayon na og investigasyon ang Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa IPHO Maguindanao ug kapulisan sa kung asa gikan og kinsa ang nagbaligya sa mong pawikan, lakip ang pagsuta kung unsa kini nga species. Efren Mamak, 1 Mindanao.